Abtan kay nagkuhan guys. Alam mo na yung mong kuha. Uy, nagkuha na sad. Okay guys, ako na yung hagpaton guys. Kasama ni, kasama do. Kasama ko siya. Kaya ka? Ito sa habaon ng nakuha. Kakasal ka rin guys, nasa kuhan. Magiging yung tabo na yan. Mabitik siya. Kasama ni Ibis. Okay. Yan sa piyang guys, oh. Racket na kita sa badminton. Di mo kuhan. Bata man si Little Margit. Ay, bata sa diyan ko. Okay, oh. Ano yan kang? Paing. Little Margit. Uy! Sus! Biha, uy! Grabe ano yun. Yung patawad yun pa eh. Ang patawad, oy! Basta kayo makaon. Aman danggit, gamay kayo. Little crabs sa lang sa ba? Little shrimp. Ito nagkilaw nito mo ba? Grabe sa ABC, butang naglargo nito, oy! Ay, kagaman. Way, oh, way! Way, ito no? Katong kikilaw dito ba? Gi, baliw, nagpanaksan, gi. Ito nagkilaw ko tayo yung dito, no? Hi, Cam! Tunog? Kung siya sa Ang flash. ibis? Ambot lang nga to. Ano hanggang... Ano kuha ni No. Little... Kuha na si Little Margita, yo. May mga pasayan. Nakakuha na yun, nakasayan saan. Yun nga eh. Napit ka na. Kilawon na siya, kilawon. Kilawon ni siya. Huy! Paka ka rin kasagap. Kilawon ni Sharon. Kaluwis danggit eh. Kau na nito sa kuha na dito. Wala patawad lagi. Kau na ito sa doso. Sige, asam to kang Abi. Nara. Kadaghan. Kang Abi. Ang kanggap, asaman mo gap. Kang abing buka. Abi. Wow. Sigla na to ano yung sayan. Di ko ko pwedeng anak sa nibagik. Ako kay buwo ko ang Abi. Napay dako kayo na buwaw o. Pwede ko kay buwo ka Abi. Guys. Sus, perabuya ganing ang mga bata guys. Bawa nakit mo kuran. Perabuya. May kuha ni... Kawaw yun siya. May kuha ni Paing. Ato nang kuhan gaya. Kapil na nagsangag ng kinasun. Iya po ba nagsangag ma? Kapil na nagsangag ng kinasun. May buwaw. Kasudan na si Paingan si Little Manargita yan. Ano ko ni Obi ko? Kani kang tabili. Sa'yo ni Obi ko? Patay. Ay mo, uy, balikti na ba? Para ba tayo niligti? Ligtian na mo ron na. Nawa ko nung, check up ako nung. Good Seb TV. Okay. Good evening. Ha? Thanks for Ano niligti, ha? watching. Enjoy. Mas daghan pa itong hapon ang kakuloy. Oh, nga, kay dali ang taron niya. Asa to kang kuan di? Tara sa Punta na papa. ka na na iba. Nagkugara-gara eh. Mga ganun ka papa, daghan dyan babukat mo kayo. Kani mo mo? Ano ba to? Ano ang magiging sa'yo? Ako na papa. Nagkapapa. Good evening. Guys. Pero isa, may isang ano na. Mura na dyan. Dili. Good evening, Dude Seb TV. Kuya, wag ko na rin kuluro-kulo. Cuma. Oh, pansat na yung anak. Pansat din naman. Oh, kasi Nakoy makitaan nga pasayan. Nakoy Paing. Wala, di lang ko makita. Kuha ni Papa. Kuha ni Papa.
Oh, okay. Oh, hagpata. Batang bato, bi. Oh, hagpata sa... Tulat anang bato. Ayun na, ilahin na sa tatong panaksa. Nabutiti, oh. Agay. Agay, tipo na lang kang kuwan. Abi? Oh, Ka. Ay, tipo na lang. oh, ipangipon mo na eh. Oh, ilahin lang. Sudlanan. Diri ipon ge. Abi, basta kilay na rin abi eh. Lain na yung ibalik. Ilahin lang nakaabing. Wala na yan. Isa ko na iipon Mo nato yan. tagukan ba niyo nga bato? Yung lami ni siya. Kuha ni Papa. Nay bat. Unsa na, bat? Bat. Bat nga, wala ka ano ni mo? Bat nga Tingnan na tagupan. lang na bat. Kani tagok ni mo sa tagukan. So lami na siya kung. Yung dining Ay, na kaya ang tagupan di ay. Daghan bato-bato. sayo din. Abi, baligyan na. Napa, kasayan, pambisla. Kagamay ra nila. Yun. Hi. Malit. Eh. Dati mo ka na nila. Oh, nakasayan din ba pa oh. Oh, Saya ni Papa. di ba yun sa din? Wait, Eva. Gabay sa bato. Di ba sa din ba to eh? Katunga sa. Yabo sa dito. Okay, kakita niya, char. Ngew. Ito yung sa kilid ha. Da, oy. Ah, pwede lang din sa... Data na. Da ang Ah, din lang skid dito. da Dapaw. og apil ang bus. Kuha ni Papa. Nalangga. Akong kuha. Walang ga, oh. Dara Kuha ang din kuha. ba yung langga. Dara akong kuha dong. Dara kang manoy. Pabay-bay sa dita. Ako na tayo. Nakuha mas master. Ah, patriling na to. Gumayar pa rin. Tawahin na tong. Kanay ako agad ligas na kang abi. Hindi ko magigwa sa abi na ko. Oh, di ko siya magawas. Tungod sa kadaghan. Nata ko nakitaan. Sa laol. Nata ko nakitaan ganina dako nga pasayan. Lo, bogo ni Paing. Ah, Paing eh. Yun ang sama ni. Hindi na magawas. Daghan sa grupo niya. Hindi mo magawas. Ang lambot mo siya. Lambot sa kadaghan, guys, ah. Di na masud yung video mo. Puno nito pa Ano siya. nasad ni? Puno nasad yung video. Sama ni eh. Gi. Hindi mo ni magawas gi. Alam mo, may video ang sud ani di ay. Sama ni eh. Bili ha. Balik Lambot na, balik. Balik sa agi. Ah, lambot gyud eh, wa pa matuyok. Nakawiyok dito eh. Okay. Tama mo pasihan na mo, di mo maganahan magawas. Oh, tara. Wow. Walang ga, ah. Ay ramandong. Okay na eh. Kubaw na bitong tamanguha. Ang tagjutay. Sige pano, kada ating pano. So, makaton na kita. Sige lang tag-practice. Diba? Sige. Sige lang tag-practice. Makaton na kita, di ba? Para simuhan ko, master na. Oh. Pay, skat-kat. Sige na kita practice, Gab. Sige lang tag-practice. Upload na yung mga video ba no? Hmm? Upload na. Kanang bago ayo lang. Ito mga karon. Little Manargita pod niya. Hi guys, good evening. You say hi. Hi everyone. Di, murag manginana sa taglaing sablanan na nigi. Ah, ayan na lang. Diyan na sana. Oh, tumikon magpansin ta birthday ni Papa Puhon. Magpansin niya ta birthday ni Papa Puhon. Kung saan ba sa kuhanan ba niya? Sabak pansit. Yung mga kasal na to, there ah. Sabak sa pansit pa pag Papa. Kisa ni nitbag mo ihan mo? Oh, mo na April. Ah, daghana ko din ninyo kasal. Nakakuha ako ka ng sikad-sikad. Oo. April ah. So kani ba? Okay, nagdakop ko ganina sa pasayan bagaan ko. Coacher, saan mo siya pagkuha? Ah, Okay. pasayan oy. Kayo kanaon ako, mo kabuhi man. Amo to naapil ang lapok. O
O naipasayan upat kabog, tagduha ko mo aning tiri ba? Wala ka man nagkuha. Makakita rin kong pasayan niya. Lubugon lagi ni Paing. Kung giaha ko kapaing. Ay, kanindot naman uda sa... Kuan? Kasiga na kayong mata ba? Nagkasag pero buyag o. Kasag lang ka ah. Ang butas ka pala. Sa buyag, kasag. Na yung mga pasayan lagi ni kang budin. Budak ko ba? Mana na sa aga dyan. Sayan? Remote ako ka. Tsaka yung sumagutan ni Karon mo, bati na ikaw mama. Remote ka man. Pero hurot dyan po na. Oh, Hi, Gab! nililitik. Wala ka dako. Oh. Sigpo na ko ganyan, nag-gloves good na good. Sigpo, ano eh? Ang gloves, day ka dali ka kuha. Kakuha man dati na nato kay Kira no. Mga pasayan ni Budino. Di pa gagmay. Pungit, Nawa, di pa yung magagmay ah. Pungit. Buyo ko. Para ko hanger. Para Taon-taon ko dito sa. Kuan, mga 2 oras. Lagi. Di man, dili man kuan ang oras no nga. Nagdugay dito. Anong luya? Ipamana, lagi din yung Budin. Kasagrihaw, ubat. Parang nga ko eh. Oo. Pamana kita eh. Padala nga ba? Montol bitaw ang kuan. Montol ang pana. Ilan kita niya namana siya, kinto-kinto man. Ano, buslat ng babaw. Pahak ang babaw. Okay. Pahak ko eh. Muna siya talang kuha. Guys, ano yung sangagon? Nga, diya pa. Ini siya Diya pa sangagon. po. Pasayan ang gadaghan kay. Okay. Siyempre, nanulo man no. So, pasayan yun. Saya na sa guys. Oh. Ano pa oh? Wala kaluoy nila. Okay. Ayok pa sila guys oh. So na yung tipiwan. Kaya toong toon. Sangagon. Nakakuha bito si Paing ko ng naglunong nga kuan ba? Oh, kasag. Kasag. Kasayan sa bonbon kay gwapa. Kaya siya kay ibis na siya ng isda no? Hindi bistray. Lagi ibis. Kanigun no. Ibis o sa gono na ibono. Ano siya nga diri sa kuan? Ibis. Ani Jim, ano pasayan sa bonbon Jim? Diri. Kani oh, kani. Oh guys, oh nilihok pa oh. Ano pasayan sa bonbon? No? Ay, inikida ko doon anak gwapuhatan ang lugyan. Oh, hindi ginay mo na ingan la bulawan nun guro. No? Kung kita na inikida ko na. Mo na si bulawan nun ay. Nice. Ano ba? Sana nakuha, wala di pasayan sa bonbon. Oh guys, oh naglihok pa. Bulawan nun. Ay. Di ba? Kani mo na ibadis-badis ano Ano pa. pasayan sa bonbon? Kani no, kani. Do. Nagpa-picture siya oh. Yeah, ang background. Kani kay ang sa Do. Utan sa kain sila mandi. Pa ice cream man nga tong Puno mo to usan mo ko. Ubay gyud. so Daghang salamat piwan din na sa krasyang na dawat. kay magkilaw. Okay, Lipiwan kay Lipiwan Kilaw. sila mo kay nagkilaw man ni. Pili na lang Kini? din mo. Kini dre luno way ko kay luno Wala way. kayo luno ma. Kay luno. Gali gapon ko yun. Gapo way luno no. May ang luno sa. Kaya Kana lang mga mga gagmay diretso ba? ba? Pumukra. Bulan mo kaon eh. Oh. Hindi na ta magkuhan sa ulo. Wagi bukog-bukog. Mo di ko magdaw bunog kay so mga bunog. Mga mo ni guys. Wala kini guys. Tapos kinig sabaw. Nga kay dili pa man ni siya. Kay dili pa man siya lutuon. Nanay bonog. Ano ba nga ni ito di ko magdaw. Isod na siya wrap, no? Ang bonog ug kanang kilawon. Kilaw ka ng bonog. Pakilaw Di na ko ako. nagapil ma. Ang bonog ug kilawon di mo kay mamatay. Lugay Hindi din kay matay. mamatay mahadlok ka. Mahadlok ang putol sa ulo. Mahadlok ang putol sa ulo. Tipo na naskasag kay matipo na sa ulo. Ay, ito sa dong wait. Duka na dayon, pagka nang duka na dayon. Ikaw man sa Nalagyan paon, sa paon. utang duka.
Luka lang kuma. Kaya siya na may gipahungi. Hungit. Natinang ko ng papan hungit. Kaya daghan kay katol. Dahil dito. Oh, limpyo. Limpyo na ito yato dito eh. Hindi eh. Ilabay na kayo. Meron dyan. Dalikan mo. Ay, ano yung punod oh. Authorized by kung bili lang lagi na hindi mo tubo pa na. Paing dyan na ba? Klaro kayo. Sige lagi, walang katawad lagi. Ito siya magi. Dalay day. Behind the scenes. Guys, oh, la. Jogging pang usa guys, oh. Oh. Nasiga ka na silang mata. Munang klaro ka na sila sa dagat. Oh, mandi ng lero. Siga kay mata sa. Klaro dyan ba? Malingal ko magtanaw. Sigahas mata, oy. Ito doon siya rin. Narapil ay. Kaasa man. Siya nagsigang mata. Pana sa siguro ning budi niyang kuan. Sayan? Sayan kay hapit mo maputol. Ginoo ko. Mupay perting gamaya. Kinaigo man. Mupay perting gamaya. Luyan. Oh guys, aliyok pa sila. Mga ka-target, oh. Very fresh. Sige, gamay na lang na. Nalubat lagi na akong flashlight. Computer man ko na charge. Kaya daw isa lagi rin. Ano sa lagi ko? Asa lagi ko. Ay, mute na ko. Nay, live. Wala, kada yung cherry. Oo. Sikon mo. Nag-live rin ako dali man. Tapos nagano kung ang bigyan mo? Ay, kung sabi eh. Dali ka Anak guys. magmata sabi, pero ma'am, dali naman kay kita atos dagat. Lagi, abtik kayo. Kayo eh. Kibaro kung kukasayan na. Yan. Namugira. Namo, katuong doros papa do mo. Halos 10 na eh. Mo gani tuong turon. Gina, kuno ta niyo. Ano ba nabalimpyo ni Papa? Mo gani, gasan mo ni ba? Di. Dito na nagkaon. May mga pandagat ka. Ano to gani dito? Ipang kaon ni Papa ang uban dito sa dagat. Ang kaon na sa dagat. Amo ba? Yan eh, kaya nakaon na sa dagat. May kaon ba ka? Meron kaon niyo. Ito sa dagat. Hungit. Oh, nanglihok pa sila, oh. Hungit. Gamay na lang oh. Pagluto lang sa akong makuha eh. Sanabo na sa ubang basayan. Oh. Hungit. Ikaw na ang hungit. Katong kuan ay katong gahapon atong to ikuan rin bagay de subos. Ah. Napailay ka ano? Unahan tong Oh, naon dato. daan. Ito di balin sa ubos pala. Ah, doon na ba? Hungit. Puno man to siya. Ako na to ipang charge ang mga flashlight. Yan. Dara. Si Paing, pag-uli na mo kayo. Sikit ang usig mayo na ko, kagitugnaw. Kaso dito dagat. Ha? Ubos, kita siya. Akubos nito siya nako. Ah, bata. Ubos ako. Kaso dito buwan. Oo. Basta pangkilat. Hangin kay dito ba kay? Hangin kay dito. Pag abot mo dito, nagtanga pa mi sa kuan. Baybayon kay gabi kahangin. Ubang ano kay Nga, dangaron naman sa tweet. Matras ang ban. ay kasa guys, ah. Hindi naman muna ato. Oh, daghan na kayo dito sa layo eh. Hindi sige talagi mi oy, panguli na mo. Kamoy madugin niyo guna kay may magagano kuha kami kay pagsugod na mo. Wow. Ngo kasa guys. Ubay-ubay pod. Bahalag gagmay. Limpyo tadi guys ya to ning ano. Kani siya. Gilimpyohan kay kilawon. Kana to bungot, kung gasan.
piyuhan. Kilaw to gamay guys. Kani galon no ni nga kuan. Dilo nga kasag. Kasag. Yung mga ibis diri. Okay kayo. Hugasan kay kilawon. Ang kuanda no bungot guys kay para di mabiti ka tong dilas bungot. No. Dalami sige kilaw ba may kuan. Sugot pero nagdi siya mukaon. May bunog sa diri. Ang kaning kasag kay kuan ni siya kanang kuan ni siya manay gisahon. Asa ngagon ni siya karon. Paniud to, pag-ug to, matukan ron ako na kakon sa hapon. That's a lot. Hapon gani, hapon mukaon. Gabi Lahi sa nakod to. Kay katri man mukaon og karon sa adlaw. Yan ang mga kao katulog ka kag-alaw, ba? May taong di ko ba? Kaon, unsay sudan mo ray kaon gusto na tanan. Gusto na tanan ay sige gusto. Duka na kayo na sige. Ikaw na mawalo ka na. Tao nga. Terus ko pasalo. Oh, kani. Pasayan, ang kato sa pasayan. Kani kasag. Ibay na imo pasalo. Okay. Sige pag yung panugdog ay. Pamalugog, sige pa mong pangina. Dili pa sa niya to. Sige pa mong pangasaya. Padong naman kuan ma. Padong na siya hunaw tao ba? Padung na sa taon. Mawal ba siguro igawasan yung pamasayan padung taon? Pero magdisig lang kay tung. Sayano na ba na? Oh, ay. Padung taon mo. Di pa na ni? Sana na nga kasayo, mabangan. Di lang kaya natin ipadoon guys kay pasig pabuton tas pa. Ang hilak niya tani. Kuha niyo din mo suka ba? Iban hungit. Iban hungit. Magkuha na sa suka? Kira kayo. Magtimpla na din tayo. Tingnan sa papa. Yes, isog sila guys. Paghilom nga kaon diha ay
Gara na imong now. What's wrong, Evan? Pula na imong kaon da. Sugod na kagboy kaon. Pagod man ka pag-ay mo sa mga batago na. Di ba lang, Ben? Last part ko, yung... Paawag na ba? Paano mo? Tinuod yun na din maka... Yung mura tinuod. Scientific or ano siya. Naman siguro na mawin. Di ba na siya bang superstitious belief na. Tungod sa basa na yung buhok, di oy. Nagka-comment ako video sa Facebook nga. Tinuod ba ko no nga. Di ba ko no kanang maayo matog nga basa ang buhok. Nga, kuan man ko na. Makadaot ba ko na. Yung kuan siya nga, unsa man ko na-connect. Unsa ko na-connect sa basa ang buhok. Sa mata. Tuloy kami katubugan. Nga. Magkaligo. Nga, kuan. Dili maayo basa ang buhok matog kay ang imuhang unlan mo ay mabasa. Okay, di ba na? Mamma mia. Okay. Ada yang kinira pa ako may limpyo. Kilo to guys, lamig kayo meron guys. May kinikilo guys, fish na fish gid niya. Pungit lagi diha oy. Sus ay sige kuan diha ay. Uwi ni mo ay. Ay ambot ni mo ay nayabag baka diha oy. Nya.
Oh, daghan ko. Pero, oh. Kay kuan ba? Kay asag ato na kuan. Humir, Ivan. Ano siya kinilaw, guys? Ano na, guys? Sukaan na siya. Anang lahan. Oh, timplahanan pa di ay. Sin. Ha? Kunay. Budbura ng asin. Ay, at lagyan ng suka. Ha? Hungit lagi, kanay mong ba. Di ka kala mo yan kumuhurong na yung ba. Tawag yan sa ba. Ila ba siya kay nakpan lang. Kaya magpapalik sa agi ba. Eat cheese. Tandugon na nabi. Balhin lang yung switch. Ay, balhin lang yung outlet. Dati ka nagkinilaw pa? Ano na. Ang kortina ha. Sila? Baka nagsuka man, Noy? Butangan eh. Oh, tangin na natin. Gamay lang. Oh, yeah. Lala. Pagkikapan niya, tumot sa kurpan. Ikaw mo. Yes. Mo. Kinilaw. Mo. Pwede naman matubas ang buhok. Ito pa kita siya. Hindi naman tinuod ang tag. Diyan ka naman to? Hindi mo pa. Oh, di siyam ka? Di siyam tilaw diyan. Ban. Ano, nagtilaw na sa kasagat? Diyan, ino nga kasag. Ako tayo, lamay. Pain ko na. Mo. Ikaw mo. Wala, ito siya pang share. Dahil ka. Maunta. Pwede naman ulay lamas.
Ano siya? Ilawon na rin diretso. Huwag na mas lamas. Bat? Ba't ikaw pa, wala na daw. Daw din naman kung ano na tayo. Huwag na dan. Huwag na. Ha, pag binubok. Kira na. Kita ganyan yung buhok na po, yun lang maayo. Ang dali lang makuan. Hindi na. Manta. Ikan to dyan. Huwag ako mamangga. Di. Ikan ito. Oh, Pag mo naibtan ako. bang. Nga unta, mga ka-target. Kinilaw nga kasayan. Nga nasa ibis o kuan. Bis, Guno. Guno. Kasag. Nami kayo. Guno, kasag. Nailuno nga kasag pero nawa naman. Ako man eh. Nakunta. Ayun. Dito siya kaon? Oh. Siyempre, mas pasayang nga. Guno ko. May bukog. Si Biggie kay natulog na si Biggie. Kapoy og pano. Wala rin lamas-lamas kay lami man walay lamas pod. Kasula na lang gid maghiwa kay. Oo. Dali. Nature ah. Oh, dali ba? Wala pa may sili kay. Pay bunga. Sige din. Lobat mo na. Lobat. Ang maganyohan na. Yan, ano, i-charge. Yan talaga. Charge ka na mo daan ito sa bilik. Ugma na po guys. Charas. Ano na sa ugma? Mahalag way hunas. Yamutan mo ha. Ha? Release mo nga guys. Shout out for viewers. Daga na ni. Diyan magkabanban. Ban! Elban! Butangan og sili na pa dahil nati-iti nga sili mga ka-target. Napay nati-iti. Oh, pangkuan lang ni. Panghanghang lang gud. Gamay. Kita sa ni ma. Sorry mo lang dami. Lami jud kinilaw basta hang. Ano man na ang ka-target? Mas lami siya basta hang.
Hindi siya no, mura mag gagla. Uy! Hindi siya tantong hang. Mura-mura kang kasag na dihatag ko ganiya mo. Mo? Dihatag naman ito kanyang pamahaw niya. Ha? Ano siya ibis? Why? Ito ibang tabon-tabunan dito dahil sa ito. May kasag ditong itabunan? Ha? Oo. May hang, sat. Eat niya. Hello, 5 viewers. Ang hilaw mo mga unta. Shout out nyo. Ang kasag nga ilang kuha kay ila to sa ngagon. Hello, 7 viewers. Ayong gabi sa tanan. Mga unta.
Okay, ah. Nah. Kaya lang, ito lang po kami break. Magnahatag ka man, oy. Mamatag ng bensin ko. Ah. Murag sa ice candy. Hindi ko ano. Coke. Petro, sir? Agay. Kaanay ko mo. Sakit sa katiin. Uy! Ba't naman ako? Pa nang magkaon, Ivan? Ano naman na? Popcorn ka rin. Alas 10 na kapatid. Kami, kami, sulang baba na. Tara manoy, akong gipatong. Right. Loy kayo. Nasa sawg. Napin ni tubig. Tangan na ako tubig kasi diba? Dito may. Karon mga ka-target kay Pwede mo? sangago na ning kasag. Yung katong na diri. Tigaw. Sangagon ni sila daan nga. Mahala. Pero kuha na mo kapul. Mo pa lang kuha gahapon mga ka-target. Ubay-ubay gid siya. Kaning ko mo pa na. Pero Napapagirin mo sa'yo. ignore pa kayo naman na. Mo pa naman ikisila na ma. Ha? Dahil Tapos na niya na nakin ko ng kasago. Hi, Ivan. Oh, naikuan mo, ang babaeng 30 plus, mahirap na pakiligin. Gusto lang nila pera kahit at itanong mo pa sa Kamay rin kasi ni Mama. Gumala, meron. Nabasahan ko na ako ganina. Gumala na pala. Kuan. Pero plus bisin. Ano sa tayo po to cheese? So, order ha. PM lang. Yay. Gusto na this. Bukal mo niya. Kanang usa white cheese kay o nagikuan na sa akong anak ng usa. Ganun ko siya cheese. What the cheese? Para di mo ko niya makasumo. So ito kung kaon. Kanin. Ah. Mantap. Ah. Mana live? Wala pa. Dari guys. Pilaw gyud ta. Isa pa. Ivan, hangit. Iharap ka ako ng hurot ha. Nakasleep ba? So, dali mo ka magpapasporto. Paano kita na to?
naga. Sungit. Banban. Pakay. Sungit na. Sungit, tagalan na lang. Kilaw nga magsagit-sit ang baba. As in, tungkol kahang. Nga, tungtong ang tiil. Ito tayo. Pinapatong yun na sa tiil kaya ma-feel ganin mga imong kaon. Lagi na siya diha mga ka-target. Napay pinasop-sop ko no. Suya na kay siya. Ngaon ta. Ngaon ta lang ga. Ito mo. Doon ang matupa. Iko anang kuya mo, si Kobe Paras o si ano niya? Silbren. Raylin Alcantara. Di ba sila man to na sinikuan? Huwag sila ni Sa palo. Mamura Catherine. huwag sila ni Nabi. Ah. Kuan daw ni Nabi. Isa ka namin kayo. Kapal daw mag-make-up. Banban, gab-gab. Buwang mo kamay. Salamat. Si Shapol na. Kapol naman mga po. Buwang na gulo kamay. Kumok eh. Ha? Kumo kayo? Kumok yung sama. Bigyan Grabe. Pasaya na kung kalinga magkaon. kayo eh. Bayag. Kugihan man ta mukaon, kugihan sa gyud ta manguha. Muna mag-practice gyud ta. Magtutuyo ka man dito sa. Mahadlo ko, sig masyatas gango. Hindi, makita mo yung gamo. Ha? Kundo tayo man ang kuan. Gawas o Tapos pa yung hapit masyat. gawas o ka ng taas ang tubig. At lagi di makita no? Ano? Sakit lang ano? Kita ang gamo. Magkapi yung garat. Ngit-ngit man. Makaro ang ilaw. O gani. Taro. Bangga kay kas bato, kahoy, nalaw-law ma. Ang bala, ang Gamo gamo na. na ka. Lagi. Tawag mo rin kinangga mo, di ba naman tugtad? Ah, Yan ang kulit ko doon. Tagawak ko. Tagahawak nahawak ninyo. niya. Tagawak ko na eh. Taga-asa naman ako, taga-liyo. Ito ang 6 metros. Ay, ginawa ko. Diyan pa, uy. Ang gani mga lang mapuslog na gid akong tibok pa up. Buga na gid. Kananta ko ang dagat. Uy, kana ito lang yung usahay nga. Ang lagi ka nang unlod lagi mong kuan. Oo, mabulasot. Madlok ko na eh. Eh, saan? Dali ko kung kuwan kasi. Dali O gani. ang ganda ko ano ko ba? Eh, okay. Yan. Ito ko na siya. Nakita na siya labatawan. Kalay sila o. Naradaan na siya. Anong ka? Ano sila kan? Ano pa ka na na eh? Kaliya. Oo. Huwag ko ilaing mapasangin ka na to kay gani. Ngit, bagikan sa ulo. Padang ubos.
Hadlok na hinuon ko panghilantan kay sus Ginoo ko si Bako. Parang hindi lang narinig, may dago ng mga tubig. May pangalawa. Bundo ba? Dek, ang tag-awa na ko nung naligid. Parang balay, ligid yung say. Parang hindi kayo na, may mga ligid no? Ang buwagin niya na tubig. Ang lamok mura sa kanang iro gani nga nairabis. Ha? Ang lamok ko mura sa kanang iro nairabis. Kapuhin na doon, Dek. Ang mawa ng tubig, anak, pasilungin na. Mga ligid. Yung mga magsada na sa buwan. Kaya naaki na. Maligid ya. Aligid ya, mga kuwan. Hindi tayo nila. Nakapaak ato ni Asin, nakapaak sa talain. Tapos na. Pag-awan nila mga tuan niya. Yung mga ligid. Paghinti na sa nato na mahubas na yung tubig. Kasi yung ito, Para maubot at masuyop ang tubig. Suyop ng mga adik yan. Suyop ng mga adik yan. Suyop ng tubig. Tuyok ng mga adik yan. Naging tulupon. Mahal yung mga ilang tulupon. Sila na nga ba? Kasi ito. Sila na nga ilang. Ano naman kung ang sabuon? Ano sila? Sampo-sampo. Di ka kabal
Okay guys, dire na mag-end ang ato ang live. Kay mga tulog na mi. Good night guys. Thank you for watching. See you again next time. Mga kapatid, bye. Huh? Kira. Kira, Jackie. Gram.